mag-adobo o liog sa manok with sili na mga manok mga badi o sang lapuan. Right. Di dapat yun siya pabukalan mga badi para wala to yung mga mga wil-wil ba wil-wil para mga wala to yung mga wil-wil no. Bukalan na siya. Mga badi, ahos, sibuyas, luya, sili, at sal, manok. Ang tawag oil. Okay mga badi, lagyan natin yung sili una. Sili yan mga badi. Sili. Tapos luya. Tapos ng luya, sibuyas mga badi. Sibuyas. Tapos ng sibuyas, ahos. Ahos. Mabango na. Mabango talaga ng sibuyas. Pagkatapos ng ahos, ito naman ang red pepper. Ang red pepper na. Bisaya pa at salyan. Kaya natin ilagay yung liig ng katatas na yung pangkalasa. Takpan ulit. Alright. Sa ating kahit mapahan na natin mga pati. Saan natin ang toyo. Toyo. Suka. Saluin. Tapos lagyan ng tubig natin ng tubig mga badi. Kaya pamalan na natin yan. Panuot natin yung tubig. Right, takpan. Buksan na natin mabalik natin. Right. Adobo. Ang liig ng manok. Tikman natin na. Sarap. Iyahan natin. Okay, karami. Ilan yung quality ng pan mga din. Lami ani mga badi.
buddy. Luto na yung mga buddy. Kain na. Mga unad ta. Natang special. Luto ni Bombits Vlog. Kaon na siya. Kaon na ikaw. Lami dahil mga bade. Kaon. Wala mga bade. Kanta. Lami. Ay mga bade ba? Nagigay ang kaon. Kaon. Kaya mga unta. Kalami. Nalimtan na po ng diet ani ron. Kapali sa dito ko daan ka. Yung baro ko nakalit ang balibog. Lakan yung baro ko Na may hangin. Palungan hangin. Patang isip under oh. Palungan ko. Bagay na may kawin na dito. Kaon lami. Adobo. Panas kanon. Pero di na ako mag-rice. Kaya tambok na ako diyan. Langan ako. Langan. Anak dia dah. Ya. Kulot yang lawak apa dah? Itu. Ako nagud na nagluto. Delicious. Thanks for watching. Mga badi.